Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Akilis. Pangitai kog mga biste nila ni Liana Zel o Gakelis. Oy, ilang mga bisti? Unsaon mo man? Basta, dad ilang ko. Oh, Unya ka ra mahibaw, Divino. Ilang biste nga hinubo o bisan mga butang nga ilang gigamit personal mahimo gihapon. Sige na, Divino. oh, Ayaw paglangay. Lanasil, andam ng pamahaw. Tara. Agwa, dili na ko gusto ini kahimtanga ha. Matog, mukaon. Dili ko gusto ini, manambo ko. Okay lang. Kadit lang, Unsa man? nganong imo manikihimo Agwa. Sobra ka nang nakaatiman ako. Kinilang bahay, dako kayo ni gasto. Ang mga gamit din ang budget sa pagkaon ug sa uban pang panginahanglan din imong panahon ug kwarta gigamit nimo para lang nako. Gusto ka bang may bawas tinuod? Gawas nga gilikete ka sa kadaotan ni Doria. Sultihi ko sa tinuod. Gihimo ko ni. Tungod kay love ka. Agwa, I love you, Lanasil. Hinautoon nga dili ka masuko. Tingali ba ka una ka nga gipahimoslan ko ang pagtabang ko nimo. Agwa, Lanasil, ikaw ang babae nga ikaduha kong gimahal. Hinautoon nga dili ko mapakyas. Ang una kong gimahal, dugay ng panahon, patay na siya. Uban kaniya pagbati ko sa iyang kamatayon. Pero karong nakita ka, nabuhay ako kasing-kasing sa pagpitik o pagmahal niya ni Mulya Nasil. Agwa, mahal tasab ka. Singgit sa babae! Kinsa ka rin nagalaga? Akong tanawon! Mauban ko, Agwa. Dali! Hala kong manghuha nilang gida! Tabangin ko na niyo! Miss! Miss, nga naman ka. Hala kong manghuha! Gipagusog na atong duha ka tao! Asa na sila? Tuwa na dito paingon! Yan Nasil! Uban na siya din eh! Ugabay mo! Dada siya sa tupayag! Oo, Agwa. Ako ni bahala niya. Asa to paingon, miss? Paingon dito! Sa nagkong kasada? O sige, dihaw na mo! Kini. Sinugtanan ko na kini aron mahibawaan ko. Kung ikaw ba gyud ang taong tubig, Agwa. O kung ikaw ba sab si Achilles. Miss? Miss? Ha? Nahilom ka man, Kod. Ug nagsigi kag tutok ni Agwa. Imo gid sang gisundan sa imo tinan-awan hangtod nga nawa. Gitimanan ko lang ang iyang itsura, miss. Kay basig malimot ko. Ako si Liana Sel. Ako si Rhea. Rhea? Sige, Rhea. Tanaw na sa payag. Ato ta dito magpaabot ni Agwa. Ug aron sa magkasulti tag maayo. Mingo man ang highway. Wa may imik. Kadali ko na kasibat sa mga kidnapper. Gusto, tanawin ko sa kong nauna. Sila si Opo o si Puri ako nakita. Galuan sa kauto. Pero, wa man sila bata ang kauban. Asam ka nila ibili ng bata. Ganun ko nakita. Usbogos pagtanaw sa kong nauna. Si Madam Doria. Siya ako nakita. O si puti pasabot ini.
Siya si Jeric. Jeric, si Ate Ria nimo. Hello, Ate Rhea. Hi. Ayaw ka bala ka. Kung ako, naluwas sa taong tubig. Way rason nga nung di niya maluwas ang imong manghod, Ate Rhea. Kinsa man ang taong tubig? Si Agwa ba? Dili, Rhea. Si Aqua, amo lang na ilahan tungod kay daga na siyang natabangan o naluwas gikan sa mga dautan. Sama ini ni Jeric. Di ba, Jeric? Oo, ate. Ako, hapit na gyud ko maihaw nila ni Madam Doria. Pero, tungod sa taong tubig, wa sila mahinayon sa pagpanguha sa akong internal organ. Di ay ha? Pwes, hapit na Jeric. Dili lang ka imong internal organ ang kuhaon na mo gikan nimo. Kung dili, ang tibuok mong lawas ipadug mo. Rhea? Relax lang. Ayaw lang padahas sa imong kaguol. Ni ami isip mga pag-umong amika o amiko. Dili ka na mo pasagdan. Correct. Wagin ako sila maapsi. Agwa, kumusta? Miss, pasensya ka na. Rhea ang iyang pangalan, Agwa. Ria. Ako din si Agwa. Pasensya ka na. Huwag na ko maabdi mga kidnapper. Pero, nakaila ko kung kinsa sila. Ha? Nakaila ka? Kinsa sila, Agwa? Kwan, ambot ka pasabot. Nga basig sila gyapon ang kidnap kanhin ni Achilles. Agwa, mayon ta kung magpakita na ang taong tubig. Bitaw ko yung agwa. Aron iyang maluwas ang manghod ni Ate Rhea. Taga din mo Ria. Nganong naabot mo ng dapita? Taga syudad mi. Wa? Unya, nganong naabot mo din eh? May kiduo mi nga paryente. Pero wa na namo matultuli ang ilang bahay. Ug nasaag na hinuon mi. Ug mauto, among nasugatan ang duha ka tawo. Ilang gipugos pagda ang akong manghod. Kung mao ka na, wa pa may bawang niya magdikanan sa nitabo ninyo? Uwa pa. Ug dili sab ko gusto mapauli sa amo kung dili ko mada ang akong manghod. Masakit na ba sa kasing-kasing si mama? Tingali katakiho na inuon. Mo nga kung mahimo, ani lang una ko din eh. Pwede ba? Uy, nga nagong dili. Kana pa, may kauban ko dining babae. Kwan. Ani lang una siya din Agwa. Sige. Grabe ha. Kuyawa na gidining Doria. Grabe na gyud ang iyang pagkagamhanan. Kay tiyaw mo ka na. Gamikan lang sa mga bulingon nila ni Liana Sil ug Achilles nga bisti. Sa baho lang yun eh. Iyan ang matultulan kung asa sila karon sila si Liana Sil ug Achilles. Grabe ha. Ginoon, naghatag din ako pahimang no nga di ko ang ngayang magbilin og ako mga bisti nga hinubo. Aron sengon, di ko niya sa iyong matultulan, di ba? Kay iyaw niya ning mapsan si Sandra. Ngagi, wa na, patay mi. May nasan nga na ibaw ko ini. Maayo ra gyud. Tini, anhita din ni Ate Rhea. Daghan kay mga buwak. Makalingaw, di ba? Oo. Jeric, Ngano ate? dugay ka na napuyo pa nila ni Liana Sil og Agwa? Dili pa kayo dugay. Ngano man day Ate Rhea? Mga buotan sila unsa no? Oo, sobra. Ako, wanagog ko'y mga ginikanan. Sila lang ang giisip kong akong pamilya. Ate, mihilak lagi ka. Jeric, matabangan ka ako ni Agwa aron mahibalik na ako nga akong manghod. Uy, kay ka na si... Mihunong lagi ka.
Wa lagi ni mulaw sa ang buot mong isulti, Jeric. Kay kana si Kuya Agwa. Suod na og si sa taong tubig. Mao na suod silang duha ate. Maong nakasiguro ko nga iyag yung maluwas ang imong manghod ate. Mayon ta nga dili malangay, Jeric. Tungod kinahadlok ko sa giingon nimo nga ang mga bata dito sa bahay sa gupanan ni Madam Doria kuhaan og mga internal organ. Tinuod na. Kay mao man na ilang negosyo. Ug abi nimo ate. Karon bag-o lang. Gisultihan ko ni Achilles nga ang bata ko nung patay kanang human ako hayag internal organ. Di na ko na ipangtambog sa mga bungaw o sa dagat. Karon ko no, tuan ako no dito sa usa ka bakanting lote sa sud sa compound nila. Adto na dito ipanglubong ang mga patay. Nganong nasuhito man si Achilles? Kay tuwa man si didto. Nagpakaroon inon man siyang nagpasagop para maniid og iyang mahibawan. Iya da yung isumbong kang Kuya Agwa. Si Kuya Agwa ba nimo? Mausab ang taong tubig? Ha? Dili oy. Suod lang sila. Hindi karon si Achilles. Tuwa ko na dito sa bahay sa Gupanan. Mao ba? Pero nag-ingon man si Kuya Agwa nga iyang kuhaon si Achilles. Unsaon niya pagkuha? Magpatabang ko na siya sa taong tubig. Buangan ako eh. Hapit na ko makatugan da. Wa ka magsulti sa tinuod, Jeric. Ha? Dili ko gusto pata nga bakakon. Hala, ate! Asa mga ate? Ate Rhea! Ay, nagduda siya nga na makako. Tinuod na bagyod. Pero, ang akong nahibawan bahin sa tinuod nga pagkatao ni Achilles, di man maayong ipanabi ni bisan kinsa. Mao man na akong gisaad. Ay, bahala lang kung masuko siya nako. Basta, di lang ko makalapas sa among kasubutan ni Kuya Agwa o Achilles. Si Achilles, si Kuya Agwa, ug ang taong tubig, usara. Agwa? May lawong kang giuna-una. Yan, Sil. Giuna-una ko lang kung unsaon pagsulbad ang mga nagkita karon ng mga badungon sa Kitilingban. Nganong ikaw man ang mangunay sa pagsulbad, ana? Ang bot kay pasabot. Kung unsay mahimo ko. Ano ba katabang sa mga otoridad? Mudagop tagkikala nga pulis. Labing siguro na cute kay. Suod ka sa kapulisan, dili ba? Unya, ato ipa-surveillance arong pagsuta. Kung unsa ka tinuod ang atong gi-report nila. O, dili ba ka magpatabang ta sa NBI? Expert sila, ana, di ba? Makamao sila sa mga pamaagi kung unsaon pagpaniid ang mga gikatahapan. Dili ba, Agwa? Oh, yan na, Sil. Unya, nganong dili man na nato buhaton? Ato na ba ito na? Gusto ang imong una-una. Ugma, matuta sa syudad. Matuta sa opisina sa NBI. Sige, Agwa. Mao na lang na ipaagi nga makatabang kita sa mga bata nga nag-ungaw na karon sa kamatayon. Sa tigpakaaron ingnon nga Madam Doria. Ate Rhea! Usawa mo ka ng kutsilyo! Oh, Uy, nga naman ron. dali na, Sil. Dali! Ate! Ngayon mo magidungga pa yung kaugalingon na lang kutsilyo! Kinuha ko, Agwa. Dugo! Pagkadagang dugo! Oh! Ria! Ano gibuhatin mo? Daduntas siya sa ospital, Agwa! Oh! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!